sa walay buno nga aparong ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitasan. Dagon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos nga ikaw Ginoo ang tukuran sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni kining mga gasa, aron mahimo kini